Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tati. Iyang itilaan ang cone sa ice cream. Naghiko-hiko pa. O kanya mga mata. Nagkilo-kilo pa tanaw na ako. Nagtanaw siya. Lami gid kayo imong ice cream. Tuod. Biyuda baya ko. Kinsay nga nimo? Handsome? Unsa to, ma'am? Kinsay nga nimo? Alan, ma'am. Alan. Alan, Oo. hibaw ka? Dili biya kay ko hilig og tamis. Oo. Sama sa ice cream. Oo, mao ba? Pero, na-attract ko. Sa dihang nakita tika. Uy. Nga magtod aning sudlanan sa ice cream. Tungod kay karon pa ko makakitag mamaligya ay og ice cream nga ingon ana ang imong gisulob. Mao ba, ma'am? Doon ako'y nakit ang mamaligya ay gihapon og ice cream pero ay kadaghanan bulingit man. Mao ba? Ang uban magchinilas, unya gisi ang short. Magdibraso lang. Unya, bahok pagyog ilok. Nabitaw na, ma'am, no? Pero ikaw, lahi ka ha? Oo. Nindot ang imong pamisti. Buyag. Murag, nagtanaw kong salida bitaw di ko kumarti. Ma'am, baya. Buyag taon. Unya pag yun, humot pag yun kaayo. Oh. Mao ba, ma'am? Ang perfume nga imong gigamit, susama sa perfume sa akong bana nga usa ka contractor. Contractor, ma'am? Pero patay na. Mao ba? Uy, taon. Unsay namat yan, ma'am? Ay, nalumos. Mao ba na lumos sa dagat? Ay, dili. Gianod sa dakong baha. Uy, baya, no? Tuod, nakapaniud to ka na ba, Alan? Akuan, ma'am, kining... Maayo tingaling dapiton ko ikaw paniud to. Uy, salamat na lang kayo. Gusto tingnan mo, ma'am? Sa tingnan mo? Sonia? Oo, Sonia akong pangan. Kita mo kung maragmarka ko diya sigit nga, Sonia. Kuan dili ako bani unto tingali ma'am na paabot maguna ko akong anak. Magdungan ra mamig pangaon. May anak na di ay ka? Kuan kining mukaduar na gani karong Uy, sa mao Spanish ba? school. Oo, Ay, mukaduar na. congrats ha, congrats. Di na lang ko magdugay ma'am kay nagpaabot na ako akong anak. Sige. Salamat kaayo. Iniaday nga akong bayad, oh. Dawata. Oy hala, 1,000 man ni ma'am, wa ra man ko ikasukli ani. Ko ra man kay ni. Ayaw na lang nagsukli ipaalan. Ugma, magpaabot pod ko nimo, ha? Kay mo palit gihapon ko sa imong ice cream. Okay. Sige ma'am, mares ako. Kadiyot lang, good. Nga naman. Pwede ko ga makig-selfie nimo? Selfie? Pwede? Pwede. Uy, ngano kandili, no? Thank you. Kadiyot lang. Sige. Smile. Okay. Salamat, ma'am, ha? Bye, Alan. Ma'am, dako ra gining imong gibayad, wa jud ko'y sensiyo dire.
Ayun na lang lagi kong sukli eh. Sige na, lakaw na. Sige ma'am, bye. Bye, Alan. Oh. Ingat ka. Yes ma'am. Naibotong, wapas tatay? Upa mo, day. Ako ba siya nagpapatawang tumoro tang ice cream niyang tinda, day? Tingalin, no? Ay, nakawa palipa kay. Nas tatay ni mo ay. Oh, hala, si tatay gyud. Puhang tatay ni mo, day. Tanawara. Kalitan ko da. Anak! Tay! Oh. Tay, ikaw na! Oh. Ako taon, anong taon, no? Kakailan tatay ni mo? Ay, gupuha ko di mo, tay! Kadang-kadang ko nakadunggan na, day. Hambog giro at tatay, ah! Bida na. Humot pa kaayo! Oh. Kalitan mo sa kuri mo, tay? Huy, tay, Oh. tingali biyot kasukan kang nanay, ha? Oh? Ingon ana imong bayhon. 60 rada man ang imong hatay. Sugo din nanay ni mo. Unsa? Lagi, hindi ka mo to. Nanay ni mo nagsugo na ko ani. Pak, ilis ko ingon ani, niya pamutan ko. Nagsugo nga unsa ka nang ingon ana? Oo. Nya, sugo pa ko niya. Pangitag babae nga. Akong diskartihan para maratong. Unsa? No? Tatay sad uy tuom ka ng nanay uy. Gibinuangan ka lang ana. Papanguyabon ko. Murag dili biya binuang. Siya ko'y mimando na ko. Iya kong ilisan. Ipasulob ko ni tirnong maong. Ya, sunglass ba ko? Ya, nakakaw pa. Perfuman. Mao ba? Pero nga naman tay, Oh, ana. wa ni gustos nanay nimo? Oy. Dili tingali, oy. Nabitaw ba? Basin ba ito? Bitaw, no? Pero, ay na pagtuod na ito na ito. Aura kita nga itong nanay ni mo. Ay, mga unta. Mayo pa tay, kay gutom na ko. May butang, dali. Abay. Kuyog ta, mga unta. Ako'y bayad. Yung mo trakot. Oh, lagi. Mga unta. Hurot man yun akong ice cream. Wow! Tanan ibutong. Okay. Si Chona. Hello, Chona? Asa ka ron? Di ako sa Mountain Resort, Tibong. Wow! Mountain Resort, ha? Wala ka tari diri. Uy. Asa din ang dapita? Bukirang bahin sa syudad. Mao ba? Day, ninot kay diri, day. Naay swimming pool. Naay mga cottages. Naay 12 air-condition nga kwarto. Oh, really? Wala kay day. 12 ka kwarto. Full furnished na ha. Dagko kay bed. Naisamin sa kilid ug sa ibabaw. Napag yung ref. May kital pag yun. Tag 2.5 ang rental matag adlaw day. Sabado og Domingo. Pero puno ko ni pirmi. Mo na nga mukita og 30,000 per day. Wow! Okay baw ka? Ha? Kung sa mayangan ako may bawaan. Day. Iyang ihatag na ko. Unsa to? Uy, klaro ha, ragot imo bang gihong. Klaro ha, uy. Iyang ihatag na ko kining maong resort. Unsa? Come on, joke. Dili ni joke apol, dili day. Iyang ihatag na ko. Mao na. Bye. Hello? Oh, shit. Kaswerte ko sa animal. Ihatag ni Bunga mo resort. Grabe na. Mga unta, nagpaluto ko og lamian kayong pagkaon. Bulalo, chapsoy, manok bisaya nga inasal. Prutas. Pili ka lang. Na dragon fruit, watermelon, mangga, saging og grapes. Nasa apple. Thank you. Okay. Oh, darang plato. Kutsara. No. Ako'y masilbi ni mo, okay? O niya, hungitan pagiti ka, bong. Wow. Bida mo ginibilib pa na ko nimo. Imo inununan ka bulinaw ang sudan taon nya kadetina linat ang baka baya no. Okay, regid ko ba? Importante nga masiguro na ako ang akong anak. Okay na ako niya. Okay kay ka. Okay ba ako kung sa'yo na si Muno na? Oh. Magpaputos yung kagumba para kang
Langga. Langga suna. Ingon anak ka pinangga ni tatay si Nanay Chona ni Butong. Ihatag ko ni mo ang resort. Pero, Pero unsa? adto na kamo puyo dito. Uban sa imong anak. Magdumili gyapon ka. Di man ka mobalhin og puyo dito sa bahay. So, diri ka sa Mountain Resort. Imo na ni. Ikaw ang magdaan ng mga negosyo. Hatagan pati kang service car. Bong. Deal or no deal? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!